Pantay, siguro. Tagay. Na evidence. Harvest mig lansunis. Oh. Narinig to. Lansunis. Tang. Atay lansunis. Horot ang lansunis. Lansunis sa silingan. Ah, makawatan oh. Basig bantay-bantay basig pag-aral mo maapil na imong kuno. Gidi mo pa yun. Hindi ba kay ako lang. Wala ba ilalag ito. Ada. Ang manggalahi ba yan? Nasa ha. Liog din sa liog. Pakamatay na ka. Kung gusto mo ka, di na ka mugunit sa pungpung para layo sa disgrasya. Kuhiton lang tapos ipo. Da. Ano to ba na demo da ano? Pero yung papa yun, parwa kasunod. Asa man dai? Sunod to sila ni Kuan siguro ang lito. Sabay turon. Hindi nga din ako sila. Di mo maulo ang tigulang na Lansunis oh. Gamay ng lagunod. Panaunon pa na sa Sasakan tubig. Ay. No. Shit. Di para sa rin pungpung. Ah, hinog na tanan. Ang importante hinog. Ni boy si Jenny boy. Wala man hinog gaya niya. Agad gani koron. Kanang hinog kayo, ha? Kanang green tanan. Ayaw kuha akong green, ayaw. Suko mo nang nagbantay, Brad. Suko ang nagbantay. Sa mga mawadag lansones. Dari sa Tarragona. Nagtirno. Karamang po. Layo ang gidayuhan eh. Brad. Kuha sa to. Brad. Isi para sa Oh, tagay. Ito ko na be. kayo niyo kuha ang hilaw ha, hilaw. Iyo, hilaw lang. Aslo ng gudra. Green. Apil eh. Lagi na siya. Bira. Pungpung may inyong kuha. Pungpung man. Da. Unsaon pagkaon niya ba dong? Ano? Asaon niya ba dong? Unsaon pagkaon dai? Lansunis eh. Mamulak. Kodes magpinig ko eh. Pagbanto na nagdaan sako kay inyo. Suot na sako dahil. Suot na yung sako. Mamulak. Pag hining kung may mo pabatan lang dito. Ayaw gyud bitaw pagambak. Maluoy mo sa iyong lawas. Namang lapo sa bukat. Ay nara oh. Gapin din ako. Karong gibalot apil anay. Pag hinog kung hinog gani dong wa. Dani boy nasa imong tail dani boy oh. Pagdagan og yelo, kuwatanan. Oh. Dayo. Ikaw man gud na. Lim gapon kung law. Dani boy nasa imong tail. Ibalot lang na sa green. Balot ng apple. Pa ba nang sikaba dong kay kusugon mo kaon. Kuya ba nung pa ba nung nakansit kay kusog mo kaon. Kilo, buo din hormat. Laguta gid rin mo ni. Ay mahilig mo kay nagpuspo. Gaway. Sus. Share pag idarong video. Share Alkansis kay ba dong pa ba nun kay kusog kay mo kaog lansones. Muka din mo rin. Tama ko ano pinsan ba? Tira pag inaro ka. Epoksitan. Puno na. Di man kaon sa gibot nga gini na nagpa-wifi lang kay mag-poster ray. Ah, puno bay. Nako mo kalaman siya dito. Sige ba dong. Ayun ay taga kay basic ya. Gamiton man nila. Yabo man ni. Ay, yabo rin. Oh. Be. Sako. 10 kilos gamay brad kay mabunog di na palitan sa bayar. 10 kilos. Nandun ka lang naging taas. Anda ba daw sila dito? Siya, niya na ba? Bakit mga Yapin din si Kono. sayang wala na bitag na yan. Yapin din sa. Tik-atik si kamero idala dito para di na daw siya kainom. Okay, beraban. Bira. Sa maning harvestor. Sige magkaon. Puno ang sako bay. Puno. Patungod ang bukod. Patungod naman. Kapag ka siya, katako ng bangon sa bukod. Pamaak na may madre. Saan naman tao na? Ay, tilid. Yan. Ayaw daw ipatungod. Nabungkag mo lang ng amigo.
Ay, yung selector ha kay. Ayo kay ano, punuan sa kape di ra na mo stop it. Uyog adang punuan lang mauyog ba? Dili mo yun eh. Tisira uyog. Lagi mo ra tagbuang. Ikaw dai. Video ka. Video ko ni mo. Grabe mga. Oh, inom sa inom kay bagong harvest og kuan. Inom sa ano? Ah, grabing. Grabing taga Purok Lumboy oh. Nabot og Tarragona, pang harvest lang kuan oh. Taga Lumboy. Si Bitoy, harvester gyapon. Wala nas Bitoy dala nang labaw. First cousin mas Lambugoya. Kapit, kapit. Wa ni kita sa kuha siguro dito. Tigadto ko dito. Gyapon. Gawa umandong ko isaw na. Mangun sa mi dito. Nglog lang lang. Harvest na sila oh. Harvest na sila. Pwede kita muli alis city. Uli na taya. Naka-harvest na sila og kakao sa silingan. Kira, yamen. Kada nindot pang harvest oh, unsay dala nimo ya. Tagay ka lang nagbitbit og kuan niya, lansones. Kakuya Badung pa na ya, Kakuya Badung. Ay kang ya. Kandani boy pa na Dani boy. Oh, di magdili Dani boy. Iki mo taw niya sa international business. Lahi ra dyan. Dito ko Korea. Okay sana na, yakin sana. Ya ba dong nasa doon? Lahi raja video. Grabe tigarbes eh. Oh, kalunglong na po na ya, kalunglong na po na kayo man naman sila. Atik ganir. Atik lang ganir. Managan mo dulo ng baso. Adlok. Kita pa rin dala kita kay bubugan na. Sige. Kita pa yung alsa. Gainan bito Dani boy na ayaw pagbuntis ha. Ibidyo na ko niyo. Lisura ning mga awat na nataglansones eh. Medyo